Lago jud ko gahapon eh. Surok jud akong dugo ang best friend akong uyab. Ang dito kong uyab oy kasabot mi dito mi sa among kitaanan magkita. Ano dito mi siya sa kong best friend? Abuto mo kong bish kay mo ari ba to siya nana to siya mulaag siya diri. Ako ta pa explain nun nganong unsay rason nga pagkakita ako perti nilang lambing-lambing sagpa ang iyang girason niya wala ra. Abuton ko to diri ba? Ano rasa? 5 minutos na para alas 20. Siguro. Besh! Oy, Besh! Jesus. Oy! Oy! May buntag na. May buntag. Besh, may nun, abot ka dali. Mag-chika na sa ta, Besh. Uy, pwede mo dayon, Besh. O, dayon, Besh. Dayon sa... Dali. Ling. Uy, Besh. Storage kay gahapon, Besh. Uy, nawa isog yan. Siyag na. Ang Besh, kay nasakitan jud, nagdugdug jud akong heart. Wala, Besh. Uy, ayaw ito ko basula na, Besh. Uy, kabalo ka na ako, Besh. Naghigdar ako sa itong abutanan dito sa payag, ha? Ni kalit ra sulod niya ni ana siya nga wa siya ka-taxi mo kay nalubat iyang cellphone. Wala, uy, niya. Gusto ko Nalubat ko na, Besh. Abot siya sa imong area. mo galing na tingnan ko mo ni adto. Manyakis jud dito kung uyab. Nya sa man ron. Gusto ko katabuan. O, kay wa na may sudan. Kabaw na biya ka na, Besh. Lapad kinin sa buhay, Besh. Ako nagsugog buwan. Ambot, asa na sa garo to siya paingon na tingagi ko. Siya to nanoktok, ikaw manday ito niya. Ay, basi ka pa ingon na to diri. Na-traffic ra guro. Ako tong watu-waton ron. Basi kasikad ra. Sige, Besh, maglikay sa ko, Besh, siya. Ibilin sa tika diri, Besh, siya, kay ang ikaw to kay magsubang buwan kay nag-utang man sa ko, Besh. Besh, uma, ikukunin mo, Besh. Ay, wala kay tika. Ayaw na, diri lang ka kay. Nya bisita biya ka kay kung kuan luto sa kan o tawag guntik ka nya maabot siguro to kung uyab siguro magdanan to buwan agim to dito sa kusina. Diri lang ka ha. Diri lang paabutan jud ko Sige, diri. Besh, Diri lang jud ka, Besh. Sige. Yabang! Yabang! Papakini sa kutis! Papadakos manoy! Sus, kaya nahalin akong yabang eh! Sus, pila niya akong gituik-tuik nga balay diri wag ko nahalin! Sus ko, napakoy barkay ako di hurot anig palit! Sus, busog mang gurugan eh! Ata ni ko man na malit jud ari ako pupikas eh! Yabang mo niya! Yabang! Yabang mo niya! Yabang! Sana boss! Ay, boss! Ipan ka yabang boss? Yabang nga! Oh, yabang boss! Awas oh! Kaya hatid ang ka! Wag kay buwad ha! Fresh pa kay! O yabang ko ni boss! Anong na may buwad niya? Nain. Nagkulang na. Asus fresh pa kay ni fresh pa kay ni fresh pa ni si mo uyab. Hay fresh. Fresh pa ni si mo uyab. Kana fresh nga naaraman na dito sa tindahan ng fresh. Asus boss, ada kuha lang ani boss kay sus piti na ko tuk sa balay boss. Wa budi na malit pero ikaw na sugatan boss. Pila kay tanan. 30 ka kilo na boss. Subuan nga gisugo sa kong uyab nga. Buwad ra pa to yang burrito. Daw ako siya katry ani uyab bang. Asus boss, magisudisod pa bang kag palit dito sa unahan ni buwad. Na ko diri boss uyab bang. Pila bayran ko ni 140. 140. Yate. Piso ra man ni ko kuan dila utang mo lang ko. Na ayaw gid boss. Kay siling nga bitaw ta. Di ba ada atong kagapuyo to ilang kuan ato ba? Lang andot. O boss, ato ko andot boss. Oh. Ada na sa ko ilang kariyo. Na di ko kapuyo. Sus kapuyo ben ako panguha ni boss. Ay balaga kay. To ako kwarta dito, taga-alat ka. Ibala lang ko piso. Bala sa piso boss, bala piso. Awan 40 lang. Pangano boss? Lanto nang gani imo ang bulinaw. Press pa kay na usay nga ani. Press pa lagi kay na boss, press pa na sa mo uyab. Sus, kapuyan to kana. Pwede ba napukas sa kong agian sus piso ra gihan. Sayang nga sa kong uyab pag piso ra gihatag. Kansiya na ka ani ay. May tao. Oy! Shh! Ikaw, saan lagi lagi? Ano ang balay? Suray ko sa kong Besh. Uy, tuwa dito sa kusina ko kay galuto. Ay, ko Tuwas kusina? Tuwas kusina? Dari sa Kasi di ari dili ko dili mo di. Pasaylo na ba ko ikaw ba inungdan na di ko ganan magguba. siya di siya labi mo di ay. Nagduda siya nga nag-uyab ta. Ay, nag-uyab na. Kada siya. Kabaw kasi lusa ka na Ay, sa una ka na. dili na ko ganan. Hamis lagi titik ko ni. Ayaw lagi kita lagi kay. Ay, hapon mo ay. Si Artia. Mukha og gani kuan. Uyang bang ulami ko. Di mo usa mo ta ka kutis imong hang kuan. Kakini si imong kutis wala ni kay. Makulubot ana ay. Ay, paulubot. Ay, sa lubot. Samang ka. Gipalit ko na ito. Amo tong tawanan gabaligyan ni paulubot ko. Kasi kung sa Ano kanila. yung ginatag sa akong Besh yan mong lubot. Wala oy. Ibalik ka sa aki oy. Kapon eh. May ka ba? Ay, sorry, madunggan tas ko uyang na. Atos kusina agi akan. Ato anak kay kaniya na to pinaako. Ay, mo ni to. Ako rihatag niya mabot. Layo kay ayaw kuan. Sige ako kay. Siyempre
gikaon ka diha nga naaro mo sa layo. Kabalo bitaw ka kay dirty minded kay to si Besh na Sa ko. dirty minded. O dirty minded niya po ili na sa punan para mawa ang dirty. Kapilaran na limpyuhan ra. Mawa ang dirty minded. Social distancing. Sweet, nausan ng taong ka diha. Dali na oh. Uy, nalam day kong sweet day. Wait lang, sweet ha. Kaya ko sabi, kay kayan ang kuan, nilungag na ko. Mana, naluto na gitaw ni. Nalagitaw na. Uy, di mo sa mo? Uy, sweet. Tangka sweet. Pero sige naman sa kagikit-dikit ko akong besh. Ikaw pero okay yung gisuko ni mo. Sa Usa man ako? Saan eh? Ako yabang. Yabag. Oh. Lugo sa yawa na eh. Ayaw ko sa yawa. Wala oy. Ako gisaw mabuwan. Siya mawa may buwan na nanaroy nga wa may buwan. May buwan. Kaya nga, nagdadali ka kinaari kung besh kay. Di, wala.